Maayong buntag, kini ang usa ka panan-aw sa adlaw-adlaw na kinabuhi sa mag-uuma dinhi sa Kalingan. Ang among case study nag-atutok sa produksyon sa palay ug presyo niini. Usa ka panghinabuhi nga nag-atubang karon sa dako nga hagit. Tungod kay misaka ang gasto sa abono, pestisidyo, liso, krudo ug labor, apan mubura gihapon ang presyo sa palay, maong naglisod ang mga mag-uuma makabawi. Importante kini sa panahon sa globalisasyon kay ang presyo sa bugas karon naapektuhan sa importasyon o kompetisyon gikan sa ubang nasod. Kini ang tinuod nga kahimtang nga among gustong ipakita. Ako si Johnny Baltasar. Ang edad 46. Nagpuyo sa Purtin Bagsak, Kalingan, Davao City. Ang halay akong papa mga pikas ni yan bahin na atong mga 1/4 ni matag-isa. Una akong bahin 1/4 mo na akong ginabatakban na karon. Sa among pagpangutana kung unsa na ang mga input na pinakataas o gasto karon. Ang pinakataas na gasto karon na tuig ang gasolina o ang sweldo sa mga katawhan. Kay every year gatubo ang ilang sweldo, ang gasolina po gatubo, ang medisina ug ang abono sa taas o sa mubo. Ang birwa na mong problema ang sweldo di sa mga tao kay gataas din. Iya po gisulti na naadjud kalahian ang presyo sa palay sa niaging tuig. Karon na tuig ang presyo sa palay ubos yun sa 14. Lahi sa niaging tuig sa una niabot og 20, mas ubos karon tuiga sa presyo sa palay. Ug mauni ang iyang opinyon mahitungod kung patas ba ang kani nga presyo. Depende na may panahon po na mutaas, na may panahon na mababa. Pero kasagaran niya baba. Babawi man pero gamay rang yung ginansya. Kay mapurot man sa kuan, sa sweldo sa mga tao, mga medisina, abono, o kuan, gasolina. Apan na matigdan na ang ila jung kita ang pinaka naapektuhan. O sa pagpaguma, depende man na kan. Kung imo lang kuan sa pagpaguma ang imong trabaho, dili man makapikto sa pamilya nimo. Ang number 1 may piktuhan ang imo harang kuan, income. Okay ra mas pamilya ning paghuma. Dakog tabang man pamilya. Wala tay man mapadayon jud kay sayang ang area ug di na mo basakon kay mabagnot, wala na nami income. Padayon jud ni balag nami income na gamay, at least naa dili lugi. Isa pod sa mga problema na ilang ginaatubang. Ang pag-farmers, number 1 dyan yung problema riya. Ang piste, tulad ng kool, yangaw, o gining tunggro. O dyan yung number 1 namang problema pagka-farmers. Kay once na masulod na sa mo ang basakan, ang among palaya na lugi. Usay na imaani, usay wala. Number 1 sa dangulan o magsigig continue ang ulan sa isa kadlaw niyang inulan, mahurot yun ang among basakan sa bisukol kay magbaha man, dili mo tubo, malata ang among humay. Sir, unsa yung message nimo sa mga kauban nimo farmers, labi na sa mga umaabot nga panahon pa? Ang ako lang may istorya sa pag-farmers, mga ka-farmers, padayon ta sa atong pagka-farmers kay di na to matag na ang panahon basig musaka ang presyo sa palay, basig makabawi ra ta sunod panahon. Sayang po og atong biyaan ning atong basakan. Amoy makatabang sa mga ubang tao. Ako ka kuha sa kung patsa. Apa yung buwan? Ay, pero dili ko dingon na sa abot lang. Sa abot puro lugi gyud sa presyo tong sa gasto dagko man. Ang imong kuan, ang imong input sa area murag dili worth it sa presyo sa may. Sa una, pwede ka pangutang beer pagtanaw nimo na ginilo na. Karon, bisan pangutang ka, di nakaputangon, kay mo ba utang na daan, mapamanabayran kay barato kay humay. Tungod ni ini, dili sila makabawi sa gasto, bisan pa sa taas nga trabaho o kakapoy sa pag-uma. Naklaro usab nga kulang ang suporta sa makinarya, kapital,
og training, hinungdan nga magpabilin sila sa tradisyonal nga paagi ug dili maka-innovate. Ang mga datos gikan sa DA ug barangay records mipakita nga misaka ang gasto matag tuig, samtang halos wala mausab ang buying price sa palay. Sa katapusan, atong nasabtan nga ang taas nga presyo sa mga inputs ug ang baba na presyo sa mga palay dili lang problema sa mga mag-uuma kundi problema nato ning tanan. Kinahanglan nila ang suporta, pulisiya o mas patas nga sistema aron sila magpadayon pa sa pag-uuma. Pinaagi sa pag-ila sa ilang kahintang, mas mahimong makugihon kita sa pagpaningkamot o pagsabot sa papel sa mag-uuma sa atong kinabuhi. Kini na isyu magdasig kanato nga mahimong mas inclusive aware ug mas mutanaw sa kahintang sa sektor nga nagahatag kanatong pagkaon sa matag adlaw-adlaw. Ang pag-ila ni ini nga mga isyu mas makahatag og mas lawom na pagsabot, kaluoy ug pagkahitsa para sa komunidad. Magtinabangay kita, support local farmers.